mga istorya kung asa mi. Human mi nag-appeal og parent seminar sa school sa mong anak. Gihimo kong driver aning akong commander para mag-deliver sa iyang parcel. Oh no! Muni akong sideline driver sa iyang parcel. Wala ni sa kabalo nga kung siyang gi-vlog. Driver sa iyang parcel nga way bayad-bayad. Nakasakyan na, libre pa sa gasolina, aircon pa, wala pa bayad ng driver. May na lang kay naka Velox Energy niyang sakyanan kay Hanoy kay dagan kay naka Velox Energy. Ganina meeting nag-seminar mi sa Roseville. Nagkaroon na nagpalit og pan na. Wala siya. Wala siya. Dala pag soft drinks Oops.